akong bituhan na kamakayon, dili makabugto sa akong pananagisunay o panagsuod. Dini usab sa akong ipaila ng karupayan o sa akong kaugalingon, labi na yun, sa akong pagkampo karon, ang makasayo, ang akong isuod. So, paligog-maligog, ito lang ang isuod. Amen. Ahumandang kita sa pagsaulog sa tulog sa Diyos. Ini ikaduhang gabi sa pagpahalag pagampo sa Panginoon kang Nanay Siriaka. Maghinusulo na kita sa atong mga sala. Mangayo kita pasayo sa Diyos. Itang tanan. Nagkumpisal ako sa Diyos ng mga hanggang sa tanan. Kung kaninyong mga igsoon, kaya nakalapas sa kagatulyang mo, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa amay buhaton. Kaya akong sala, busa na ngayon ako ng Santa Maria ng mga Birhen, sa daang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron ninyo akong niyampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ang kita sa Diyos nga magagahon sa tanan, o pasayloon ang akong mga sala, o gadon kung kakita niya ngadto sa buhi dayon. Amen. Manuluyon nga Diyos, ang kinabuhi sa tao, imong gibuhat. Ang pasaylo, sa iyang sala, imong gitanya. Busa, nangamuyo kami, alang sa mong igsoon na si Nanay Siriaka. Dawata siya lakip siyang mga kalapasa, o putlian ang iyang lupa, alang sa pagkikimamak kanimo.
Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palibot maghipod ug ato nga pamanatungan ng pagpasa. Niadtong mga namatulog sa abot sa yuta, daghan ang mga. Niadtong panahon si Miguel mutindog, ang dakong prinsipe nga nagakindog alang sa mga anak sa imong lungsod. Ug moabot ang usa ka panahon nga ang imong wala pagayod mahatabo sukad nga may usa ka nasod hangtod ni alang maong panahon. Ug niadtong panahon na maluwas ang imong lungsod. Ang tanan nga hingkapdagan nga nahisulat sa basahon. Ug daghan ni atong mga tulog sa abot sa yuta nga higmata. Ang uban ngadto sa kinabuhing tunhan ug ang uban ngadto sa kaulawan. Ug sa walay katapusang pagkamay. Apan ang mga mangilaumon mudan-ag ingon sa kahayag sa hawan sa kalangitan. Ug sila nga makabig sa kadaghanan ngadto sa pagkamataron mga himog sama sa mga dituon sa mga katuigan walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Usa ka butang nga akong gipangayo sa Ginoo. Hindi mao ang akong gipangita ang pagtuo. Ang pagpuyo dinhi sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi aron maglasugong ako sa kahilugmaon sa Ginoo ug makapalandong sa iyang templo. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Patalinghugi o Ginoo ang tingog sa akong pagsangkit. Kaluhi ako ug tubaga ako, ikaw o Ginoo. Ang akong ipangita ayaw taguakan ako ang imong nuwi. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Gituhan ko nga makakita ako sa kaayos sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buli, paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Mahalig-on sa kasing-kasing o paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Palibot maghipod alang sa pagkain sa Panginoon. Ang pulong mo, Ginoo, himayaon ikaw, O Ginoo. Karong adlaw ato ka sa paraiso uban kanako. Nitong panahon na sa
sa pag-abot nila sa dapit nga ginandag ang kalabira, ilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Usa ka kriminal nga mibugal-bugal kaniya, dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Duha sa imong kaugalingon ug kami. Apan, ibadlong siya sa kauban niya nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Diyos? Kita niya dinhi, gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot na akong duha, angay kanako. Kaya gisilutan man kita, sibo sa atong nabuhat. Apan siya, walay sala. Umingon siya kang Isos. Isos, hinumdumi ako, kung maabot ka na sa imong giharian. Mingon si Isos kanya, sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog maglingkod, kaya sa atong atong giupin, sila sa atong mga kagpoto mensahe, so atong tagaan o please sa atong lumot, ay mapulong sa Ginoo nga atong karong gabi. Hello. May gabi nasa blah sa aton kauban ako sa pagtuo subok sa mga kumitabo na bulag ang inahan sa ikaduhang gabi nananasap kami karon hatag o comfort sa katunggan o karoon na po tayo nalunog na mga binasa lahit o bagi lahit na po karoon katong una is sa ako lang is magaguha sa nawang or bahin sa ako ang kaugalingon. Kung inuntang katong namong gawin na mention kaya sa unang pagbasa na mga tao nga nangatulog sa abo o katong naa sa kaayat. Kana lang ako ang hatagan o reflection ko sa ako na dumog. Siguro, sa ako lang, katong mga tao or grupo na natulog sa ako, mauto siya ang mga tao na wala nagpakabana. Wala nagpakabana diha sa gibuhaton or kabubuton sa Ginoo. So, mauto sila. Sa ako lang ko sa buton. Sa to siya kabahin sa kinabuhi nga diin na ay gihatag ang Ginoo sa tuwa kung unsa ang ato ang dapat himuon mintras buhi pa ta. So, katong naa sa abo moto ang grupo or kaugalingon nga wala naghatag o higayon ngadto sa ato ang Ginoo or sa ato ang langit ng Amahan. Now, mitras buhi pa muhatag kita o kakong higayon or oras nga kita maka-alagad, maka-servisyo or makahatag o kanang makahapalipay
or maka term sabi nga dapat nga kanang maka ano gyud sayahan sa ako ang langit ng mamahan mo na siya. So dapat kita nga mabuhi, no, makita man gyud no nga na adunay mga individuals, no, nga mas ipalabi ang katong murag ang kitagaan gyud og pagtagad kanang ato ang kalibutanon or kanang mga tawhanon nga mga panginahanglan wala na una-una or naunaan nga ang pinaka-importante ay nga atong himuon kadtong mga buhat nga makapahimuot sa ato ang langit ng amahan. Kani dito sa Ebanghelyo ni San Lucas, grabe kayo ang promise sa Ginoo. Kung ikaw makabalo mangayo o kapasayuhan sa mga buhat nato nga nahimo nga supak sa iyang kabubuton. Isa to siya ka example tong duha ka kawatan nga sabot nga kawatan makasasala pero diha sa ilhang pagka makasasala gidawat sa isa ka tao nga siya makasasala o nangayo siya o pasaylo sa Ginoo. While katong isa is nagbugal-bugal maginoon. Unsay gisulti ni Ginoong Hesus is ihatag niya ang ipangayo niya nga kapasayloan o lingkod Ginoon siya sa tuo sa Ginoo. So lami kayo paminaw, lami kayo ang pagbasa karon nga ato ang nadungog nga kanang makahatag sa ato og iya kung unsa ang dapat natong himuon mintras naapat kita sa naapat ta diri sa kalibutan o gihatagan ta og layway kung unsa ang pwedeng himuon pero diha na ta mag kanang timbang-timbang unsa gyud ang purpose nganong nabuhi ta ni kalibutan na gitagaan ta og lugway kay para maka-prepare, makahimo o maayong mga butang diha sa ato ang kaugalingon, sa ato ang isip katao, diha sa ato ang katilingban. Wala nga lindot nga kitang tanan nakadungog sa maong mensahe kay mo po na ang ato ang kabayan karon sa pagkinabuhi nga mataro subay sa kabubuton sa Ginoo. So kana lang ako ang buo kayo nga napamalandungan o kinautunta nga kana nga mga pagbasa karon is ato ang mahatagan o dako kayo nga gibugaton alang-alang sa ato ang ipangandoy nga kaluwasan nga kani si Nanay Suriaka nipanaw na ang ato alang diri is mga pagampo nga unta makabot po niya or angkon po niya kung i-promise sa Ginoo ni Ginoong Hesus na mao ang kinabuhi kayo or ang kaluwasan. Kana lang siguro ako ang refleksyon sa mga pagbasa. Daghang salamat at may gabi ka na puntahan. Daghang salamat sir sa imong mga tuluan ng mensahe. Kasi napakuan o kagaan ko kayo. Di pag-usap mo mayong gabi ka na puntahan, ginayod sa legit family.
siguro nagitugang sa akong pagpamalandong. Siguro balik lang tao sa akong kaugalingon sa sitwasyon na akong naabot karon o sa akong sitwasyon karon. Diya sa akong kinabuhi, kaya lagi na ay nundong na po kaya ako ang Ginoo karon. Lagi na yun diya sa pulong na kapasayuan sa pagpasayo. So, kung abli ng kanunay ang akong kasing-kasing bilang sigado, siguro kung mapuhinan ko na ito ang gugma ng Kristo. Kaya kung mayroong kagugma sa tawanon, so daghan kayong pamahagi. Pero kung mayroong kagugma sa Ginoo nga naa sa akong matagusa kasing-kasing, siguro abli kaandang ka ang pasayo. At kung minuluman ang Ginoo sama sa akong mga pagbasa na nagawag karon na ang pagpasayo at papasayoan ihatag niya, itanyag na kanatan. Siguro dahil sa akong pagalingon usahay sa tuhanon na pinaiyak isod ang pagpasayo. At kung minuluman ang parang sa Ginoo kung kasi na kung may pagpasayo sa mga kalapasan sama sa pamis sa nagpasol ng koratan sa liino niya karong nanawa at tuka sa paraiso baka kaya siguro nga mga ulong na akong nanong karon akong dalhon niya sa akong kasi lagi na yun niya sa akong sa kapamilya. Ako i-apply ang akong panimaon na diha sa akong pamilya magsugod ang timuray na ugma, ang timuray sa pagpasayo. Inundo na ako ang itanyag ang pagpasayo sa Ginoo ang limited. Kita na sa akong kaugalingon kung Diyos sa aking ako pag-apply kung ako ba nagituhan sa akong kaugalingon. Naamon ka, nasa magagabi na ako sa pagkalinaw sa tulog sa Ginoo. Dadihan ka, makapamalan ka kung makarealize ang pinaka-importante ang espirituhan mo na binabuhi. Ako, i-priority. Ginaw, konta. Alam sa dulang pagpamalandong, ako pamalandungan, inatuan, yung mga lyrics na natutunan ko mga kata. Para gabi, dahil lahing akong mga song na ginandang, ang kanakong tanan, ay nungguti, akong pamilya. Pag-aubos
Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Mga muyo kita sa buhay nga Diyos nga dili magbuot sa mga tayo sa tao, kundi sa iyang tunhay nga katumanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Mag-ampo kita alang sa tulisuon ka nanay na Surya ka, na nagmuna na kanato diha sa Ginoo. Nga iyang katapusan nga pagkaitan mo, mao ang usa kabagong sinugdanan nga kabulhanan nga walay katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Mag-ampo kita alang sa pamilya na nabilin nga payo sila sa mga tao nga mag-iunaw-naw at naglugon sila sa pagtuo sa takna nga malisod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Mag-ampo kita alang atong tanan nga namatay nga nagtubang sila sa takna sa pangkayo nga andamon o mabinan tayo lilikon sa usa ka dili matubag nga paglaom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Iya sa iyo, mag-ampo kita alang sa atong mga personal nga katuliwan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Ginoong Diyos, ihatag sa tanang mga tao ang pagtuo at kamatayon, dili ang katapusan sa lahat, kundi usa ka paglabak ngadto sa tunay kinabuhi. Kini ang gipangayo pinagi Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon atong kasama na mga pag-ampo, atong gamiton ang mga pulong itudo na nato sa atong manunubos. Pagday ko ng iyong ngalan.
among itugyan kanimo ang among igsoon nga si Nanay Siliaka. Karon nga mihalin na siya ni kinabuhi. Magpuyo unta siya kanunay umat kanimo tungod sa imong kaluoy ugma pasayloa tanang biyang nga imong kalapasan. Ini among ipangayog pinagi Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon atong itugyan nga atong igsoon sa palabaw nga makagagawa. Ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ito sa pag-apo, ini ang kalibang kagin, ang pag-apo kang Nanay Siliaka. Kung daton ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa mga pangano,
gabi. Naggabi. Wa may nakakuha.